Shopee nagikan. Salamat sa di-order mo sa Shopee. Shopee. Nga kaning cellphone. Oh, Bala to kuwato mo. Apot ang cellphone sa Mongoloid. ordera na kukuhan ba kaning sa Shopee cellphone ba? Oh. Nabot na. Nabot. Nabot. Miko. Pero ang gusto lagi niya dili Android, Mongoloid. Udawat ra ka cellphone nga Mongoloid, Miko. Wagi ba? Oh, nabot na dai. Nabot na. Ipadaan na ako. Ipata ko Shopee. Siya ka. Na pila load, pila ang nasod ng load. Ako sa tanawon og napa ba ni Miko. Ikaw bala pangita sa load ani Miko ha. Niabot na, dara mga idol. Ako ipadadaan si Miko kulapog cellphone sa Shopee. Kuha na Miko. Kuha na. Ako nang ihatag nimo. Ha? Ini nanay sim. Nanay SIM. Oh. Oh, nanay SIM. Ay lara ni mo. Oh. Ini tawag ka na. Oh, tagaan di kang cellphone kay hinangga kay tika. Tao ni mo number niya. Oh. Din Kinahanglan ng number niya. Oo. Okay, manawag ka niya. Pag-picture sa profile mo Oh. Sa kuha na sa kining Shopee na nako gi-order Miko. Yan abot na karong gabi na. Pero wato mabot ang order niya. Ang kato Mongoloid? Oh. Wala. Kanaar ko ng kawa na god. Hanga na ng kawa god. Unsa no? Oh, Django ah. Django ah. Dati soya eh. Oh. Oh, dili ka na. Emiliano sa Miko, dali. Unsa pag-type sa number ako? Sige, type. Dali. Yan ba? Ako ra ni praktisan dito. Praktisan dito. Iya ko na praktisan ko no. Ito na ito. Ano ba? Iya na. Ibukhan, tudluan di ka. I-type akong number. I-type. Diri pa dul, diri. Oh, i-type. Gulitin na. Oh, sige. Sige, ako sila praktisan. Kuhan sa cellphone. Okay, tuplok kang zero. Asa zero dia? Nay zero dia. Ano wa? ABCD, mana? Kita. Zero na. Asa zero ni? Oh, kana zero, ubos. Ano? Oh, kana. Sige, tuplok ka. Oh, nipatak ang zero la. Oh. Na ang zero. 9. Na Oh, pita ang 9. kanay. Oh, 9 dia. Oh, right. Pag tuplok mo sa 9 sa gawas. 9, 9. Oh, sige, 9. 5 sunod, 5. 5, Oh. Sunod 6. right. Ako nagtudluan dong. 6, Tudluan ko. 6. Sunod 5, 6. Toto. Toto. Oh, duha ka to. Di Oh. na gini siya kuhan ka magpaabot ni mo. Oh, mao gani ako Kuhan na nagid mo nga. magkontakay na may ano niya. Oy. Nga. Saman. Bila ba trabaho ko nako? 5 may na. Agoy, 5 na butang. Irisa, dalang iris na babaw. Kini. Tanaw. Ang iris kini babaw. Na, iris. Oh, irisig to. Asa tuon na. Pwede to. Kanay. Sigurado. Nanay ka kuhan. Nanay text meet na. Oh, abog isoy wapon tao gud oh. Oh, nanay text meet. Oh, na itik smith ni. Layo ra do kadlong. Ge, sira tuto na. Toto. 85. Asa Tuplo ka pagitang 8. Oh, nanang 8. Paki-ik. Oh, 5 there. 5 sunod. 5 sunod. right. Oh, 5 sunod. Sus. Ya. Bislita. Oo. 9. Oh, 9. Oh, 9. So guys. Kanay. Oh. 9. 9. Kana. Oh. Oh. Mag-text ka ayo sa pagnganga kay Usod ka lang oh. Usa na lang. Mani Chris TV ko ibutang ha. Sir, tudloy sir kita ka ano Oh. kuhan. Text meet. Tagal text mate mo. Sige. Pero ang ako mga ate, ang ako ipanghatag, Android may gamit niya, ang iyang gusto. Mongoloid. Mongoloid mo na cellphone. Ara. Okay na ni. Okay na, ko i-save ha. Oh, i-save. Na-save na. Miko. Oh, guniti kining cellphone, timaan sa atong pag higalaay. So, kumuwagtang ning cellphone, timaan dili at amigo ha. Lah,
Oh, di na amigo, lahubog ra ba kay ka? Oh, yeah. Oh. Mo ta cellphone. Dili na may amigo. Di sa amigo. Ah, di na amigo. Ang pingi gina. Oh. Ang pingi na kay mao ni kontak si mo nako para hindi ka mo sige paabot ako ha. Padol diri. Kami, imo ko kita ka. No. Salamat. Ah, salamat ka nang ginising-kasing po doy. Di ba? Salamat. Oh. Padol diri ba? Ano? Salamat lagi. na kasing Ina. Unsa may istorya no? Salamat. Ah, maura ka. Hilaw sa nanay. Ina. Salamat Shopee nga. Oo. Mo din ni mabot Shopee Oh, man. Shopee nagikan. Salamat sa i-order mo sa Shopee. Shopee. Nga kaning cellphone. Oh, Bala tong buwato mo. Abot ang cellphone sa Mongoloid. salamat Shopee. Salamat Shopee. Ang nga. Ang nga ay.